Tungod sa kakusog sa bulog sa tubig sa Buhisan River, dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, usa ka van ang daryot matagak sa sapa. Human mahunlak ang kabahin sa riprap. Gani nagtinabangay ang mga residente sa pagluwas sa van nga hapit yud matagak. Gibasol sa mga residente ang paglabay sa mga bato ug yuta ngadto sa sapa nga mo'y hinungdan sa pagkabara sa dagan sa tubig. Siluan mayroon din sa report. Kulbahinam ang pag-rescue ni ining usa ka van nga diriyot matagak sa sapa tungod sa pagkahunlak sa kabahin sa riprap sa Buhisan River pasado alas 3 niadtong Biyernes sa hapon. Gaparking lang ang van niadtong higayuna daplin sa karsada sa may sitio eskwelahan Barangay Buhisan. Nag-uwan niadtong higayuna ug kusog usab ang bulog sa sapa. Amo nang isuwag tabang dito, dahil na po nagkaratol, wala kami ka, no, nagtarong na ini mention nga pangitag pisi, marasa ka na ko pisi dili nga inipusan. Mo na nagamit yun ang pisi na mo. Nga, ang mga tao po, eh di naman po sila kaagi, kaya namin sa tunga, katong mga motor, ni apil na po tabang. Hingpit nga nabira ang van balik sa karsada, human magtinabangay ang mga mulupyo sa dapit, ugway ni usa ang naangol atol sa hitabo. Pagbaha, mulilog yun ang tubig diha. Kay tungod aning naadire. Ha? Paglilo diha, siyempre bigay yun. Oh, ang van diha nga nagparking, mao na to nga hapit tatagak. Matod sa mga residente niadtong Setyembre 27, gilabayan og mga bato ug yuta ang sapa nga gikan sa gitrabahong retaining wall. Tuyo ra unta niini nga muluag ang karsada apan misangpot na hinuon kini sa pagkagamay sa agianan sa tubig sa sapa. Ang mga tinambak nga mga bato ug yuta gikan niining gitrabaho nga riprap ang gibasol sa mga mulupyo dinhi nga mao'y hinungdan sa pagkahulpa sa riprap dinhi sa sapa dihang bulog ang kusog nga tubig niadtong Biyernes sa hapon. Usa sa mga mulupyo miingon nga nahibaw man ang kapitan sa barangay sa paglabay og mga bato ug yuta sa sapa. Dili man ka makaingon nga, dili ka musultis kapitan nga kung kay mismo siya diha gabarog man. Nga diha gitagak. Oh. Ay, siyempre naman, kay gabi pa sa dihay nagsigig katagak. Naa siya, mga tanod niya naangare. Gibutangan na og yellow line ang dapit aron pagpahimangno sa mga motorista ug mga residente nga moagi sa dapit. Nakadugang sa hulga ang gitrabahong retaining wall nga posibleng maglandslide ilabi na ning pagsigi ug uwan-uwan. Matod ni Kapitan Gremar Barete, mismong taga-clearing operation ang mihug sa mga bato ug yuta ngadto sa sapa. Nagpa-rescue ta sa Cebu City disaster. So ni-request ta gyud equipment. So during that time, atong gi-instruction nga adto ibutang sa kuang kuan dikan flat no adto ipayar niya. Kay gadali lagi tungod sa para mapasabol ang ato ang karsada mo tong gi-direct nila liyabo diri sa sapa. Nakig-alayo na hinuon si Barete sa kontraktor aron maayo ang nahugno nga bahin sa riprap sa sapa ug mapadayon usab ang pagtrabaho sa retaining wall nga gigahinan og dulan sa 5 milyones pesos. Apan gihunong una kini tungod sa pagsigi ug uwan-uwan. Kaya ang DPWH ako na po itong gi-coordinate ni-deset na po to sila para ma-evaluate kung unsay need nga budget na po diya para mabalik tong riprap mapaligon o balik nila. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Besda.